Nag-abot liog ang tubig baha nga nasinatian sa mga residente diri sa Puruksay sa Barangay Guadalupe, Carmen, Davao del Norte. Ug isa ang pamilyang Solomon sa apektado sa pagbaha. Kini usa lang sa mga lugar nga pirming bisitahon sa baha dinhi sa Davao del Norte ug hangtod karon walay konkretong plano ang lokal nga panggamhanan sa Carmen aron masulbad ang problema. Ang LGU igo na lang magpadala og ayuda sa mga residente nga pirmi mo iway sa ilang balay panahon sa baha. Akong nakaistorya si Manlane Ross Solomon, usa ka residente nga naapektuhan sa baha. Matud niini, wala damha sa iyang pamilya nga motaas ang tubig baha. Tungod sa panghitabo, kinahanglan nilang biyaan ang ilang balay ug muadtoon luwas nga lugar samtang ang iyang anak iyang gi-safety sa ilang paryente. Matag karon og unya nga dunay baha, mao kini ang sitwasyon sa pamilya ni Manlane Solomon. Nanghakot na misamo mga gamit kay manglutaw naman ang bigay naman tanan among gipangpatungan ba para sa TV mo bigay naman jud na siya kay tungod sa kalalom mo nang gipanghakot na mo didto na mo gidala sa karsada na kanang mga durabox na mo amo nang gipanghakot kay nangabasa naman tanan ang among mga gamit mga sinina tanan na. Tungod kay taas na ang tubig baha, gipasirad-an ang Bingkungan Bridge kay di na pwedeng agian sa mga motorista kay miapaw ang tubig sa kilid sa sapa ug didto na mipaingon sa kabalayan. Kahinumduman nga sukad niadtong Pebrero 28 hangtod sa unang semana sa Marso sa Gunson ang nasinatiang pag-ulan sa mga lugar sa Davao del Norte. Kini tungod sa hanging habagat. Sumala sa Provincial Risk Reduction and Management Center, 2,029 ka pamilya ang naapektuhan sa pagbaha sa probinsya sa Davao del Norte. Kini ang mga namuyo sa mga lungsod sa Carmen, Asuncion ug Kapalong. Nagpadala sa dayon og hinabang ang lokal nga panggamhanan sa Carmen sa mga residenteng apektado sa pagbaha. Bisan pa man sa pipila na kabaha ug pagbakwit nga gihimo sa mga residente, wala sila'y plano mubiya sa lugar kay wala sila'y kaadtuan. Ang luna nga ilang gitukuran og balay nasakop sa buffer zone ug duol kaayo sa sapa nga pirmi mabahaan. Apan ilang gipanag-iyahan ang yuta, maong maglisod sila og pahawa. Noreen Michelle Igonia, Newsline Philippines, Province of Davao del Norte. Stay safe.